Dili moubos sa 17 ka panimalay ang naugdaw sa sunog sa Barangay Tablon, Cagayan de Oro City kaganinang buntag. Sa hitabo, usa ka lalaki ang nasamdan human nahulog gikan sa ikaduhang andana sa iyang balay. Anong report? Ugdaw og halos mga konkretong pader na lamang sa mga panimalay ang nahibilin human nga miulbo ang dakong sunog sa Purok 5, Barangay Tablon sa Cagayan de Oro City pasado alas 7 sa buntag adlong Lunes. Tungod sagad dikit-dikit ang mga balay ug ang uban gama sa light materials. Daling mikatay ang kalayo. Ang sunog gituuhan nga nagsugod sa panimalay ni Nanay Alma Ramillete. Gani tungod sa hitabo, ang iyang bana nahulog pa sa ikaduhang andana sa ilang balay. Tungod sa kadako sa kalayo, nasamnan kini sa iyang agtang nga bahin ug daling gidala sa ospital. Di masabot ang gibati, sir. Naadiha akong mga titulo sa akong pamilya, sa akong bana o sa akong tatay. Kay naman may title sa yuta sa kanang Bukidnon o sa Balingasag. Naadi na, sir. Naapil. Pasado alas 8:30 sa buntag, gideklarang fire out sa kabumbirohan ang sunog. Bisan pa man nga gideklara ng fire out sa Bureau of Fire Protection ang naitabong sunog din ang pipila ka mga personahe nila nagpadayon gyapon sa ilang ginahimo nga overhauling. Kini aron masiguro nga wala nay kalayo pa nga muulbo gikan sa mga nasunog na daan nga mga debris. Sa inisyal nga investigasyon sa kabumbirohan, ang nakasaksak nga telebisyon ang posibleng tinugdan sa kalayo. Gibana-bana ang muabot sa 350,000 pesos ang damyo sa sunog. Ang kinilang area ko lisod kay sudang patrak. So jud kayo. Ang area ng ang kasagaran makasulod diri kinilang gagmay. O tikaba o motor nga tong mga truck kay nga dagko-dagko papaya sad. So muna nga naglisod pila ka hos ang naladlad. Ginaasikaso na karon sa Barangay Council sa Tablon ang mga nasunugan nga temporaryong gihikling karon sa covered court. Naapo dito ang atong mga personnel, atong child development teachers, barangay health workers, barangay nutrition scholars para mo preparar po sa pagkaon nga ilang makaon. Kung magandang punta para po makatagtag food packs o financial assistance gikan sa atong calamity fund. Kauban si Makoy Simpron sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.